Good morning, good morning. It's me again, Probinsyanong Siaw. For today's content guys, naami diri sa gym sa Secure. Sa Secure proper. Naami diri kay maga pasingot mi diri. Akong kauban si Sarge Licaspe. O amuang karaang kuan player sa Muay Thai. Muna pinagkagahi nga player na mo dire sa probinsya sa Secure sa kaniadtong unang panahon. Karon ang gahe diara. Gahig bukog ba? Bukog na po'y gahe. Karon guys, kuan kanang magatawad sa mga uglab kay musulay ko are. Ug makay balo bata na karon testing na Iwag kayo ng dilit na boxer. Flagger mo ta, di mo ta boxer. Iwag kayo. Pag-practice sa kanya mo ah. Problem mo. Tuyo ko na ito. Huwag na mong kailan. Masari din sila po yung boxer. Hindi ko boxer. Muay Thai ko. Ano ba? Umbak ba? Kita mo na yan? Muay Thai. Ha? Mixed martial arts ba? Ano? Oh no! Si Master. Sampul yun. Magbuka kayo Master. Ang buka na puro malaksi ba? Bilik ba? Puro malaksi. Kung gaano kabilis pagbitaw, gaano rin ka bilis pabalik. Ano ba? Pero mahirap maging boxer.
Ya benar. Pagod. Patay. Ulang ensayo. Hinihingal. Pagod. Hindi marunong. Pero okay. Pinagpawisan ng maraming singot. Okay na. Pagod. Mixed martial arts to. Nagsuot ng glove. Tapos mix pala. Maraming salamat. Muna ako misa boss kay may nag-change sa boss. Mga dako iglawas tong mga tropa na mo sa boss to dito. Ya, barbel pa, barbel. Terus dito dahan kayo dako iglawas. Pero usgan kasi lagi dako iglawas. Okay. Kung manila magkabuhat. Kami mga gagmat iglawas. Pero kaning sipa na ako, mutumba ni o karabaw. Wow. Ha! Ya. Ha! Ha! Kahit malaki ka, pag natamaan ka sa akin, kung hindi ospital, minteryo ka. Ha! Yan. Yan ang mga terpista. O karon mga kasiyaw, nahumana nami. Naako diri sa gym sa Jorwin Fitness. Kung kinsa katong ganahan magpadako sa iyang lawas o magpaghatag kusog sa imong lawas, ari na mo diri sa Secure Proper. Na sila mga niwang kayo kada adlaw kuan. Si Mr. Sa ngalan nimo sir? Arthur Bernes. Mo ni sila yung mga katropa kanay akong kabrad ni. Na murag lawas og dragon kay Acroman. Si Brad. Roger. Si Bro. Roy. Brad Panato. Si Brad. Sir Lee. Brad. Joel. Si Marvin. Kara sila. Muni sila. Oh, mga niwang kayo. Mato kay bukton. O, kanyang bukton lawas na ako. Dara si sir. Muni siya dito sa taas kanya. Karon, kani sila, mga kababayan ako na nahilaag ako mo layo ane. Pero kani usa ka brand nako sa basak man eh. Pero layo-layo jud kog jutay kay sa Maria man ko diri sa kwan. Karon kisa ka wala ka subscribe sa kong channel, please subscribe. Probinsyanong si Awan, hit notification bell kung may mobile all para updated ka mo sa mga upcoming videos. O katong sa membro sa Alpha Kaparo 1973, long live nationwide. Kinsa tong mga acro brothers and sisters, palihog mong subscribe sa kuang channel long live. Na sila makakita ra ni sila ni editon pa man ako ni unyang hapon ugma na ma-upload na makita na nila. Laag ko diri kay
Dako na kay tiyan, kasi lamang ga vlog, may sila kay kuan. Sige silang ga exercise dire. Muni sila. Muna taga lumad taga secure ni. Mga subscribers, subscribers. Oh, kasi Brad oh. Sila. Sup? Kani sila nagka kuan ni supporters ni sa Secure Biners kay tropa man akong Secure Biners kay mo man sikat namo nga kuan re. Oh siya wa gani ko kailan niya pagsulod siya mo nakailan ako. Unang kuan dai piling sikat na mulai piling sikat naman. Nailan na ko nila. Para sila. Kato master to, muto ako instructor. Pero mo ni iyang dula bitaw sa unang matasiyaw Muay Thai. Sila. Kasi kumalikot pa ni Kiko Moto. Kiko Matos. Ako na kayo. Oh no. Patsada di kay hane. Taga Sikihor di mitanan, pero karon pa ko kakuan hane nga naa di hane ni ko ah. Muna akong balik-balik ko ni kay akong dala man pong promosyon para ang tagiya ane. Kay pareha maming lumad taga Sikihor noon. Makatabang ko gamay kay dagang makakita ane ni Sunwide ining vlog. Nga katong hilig ane nya wa kay balodre nga naa diri sa Sikihor proper di. Mga ani na sila, di madaghan na sila. Ang may tabuan ang mga lumulupyo diri sa Sikihor nga hilig ane, puro dagkog lawas, wala na giniwang. Og giniwang mangganay kana. Pasmado na or kuan, galunos. Kanay mga likong giglawas gini, makatabang na mas maayo pa na mo ni ilang gibisyo kaysa magabisyo og sugal sigarilyo inom, mas maayo ni. Kay para man sa kuan sa ato ang kaugalingon nan. Nga action ni kaulaw dire kay pagsulod na mo kami ray kinagagmatoy glawas. Na sila o sakto guning kuan. Inani man ginay basta magkugi ka sa imong kaugalingon. Oh dara, si sir. Bitaw lang kumidja kay kani akong vlog travel o comedy man Pagkatawa taga may ginawa puro puta sinirios ana di mo pumumalingaw. Labi na sa mga OFWs nga gimingaw sa ilang tagsatak sa kapamilya. Ana kami mga vlogger nga mga komedyan na maglingaw kaninyo. Pawala sa kamingaw. Kamingaw sa inyong pamilya, dugay pa mong nakaulit diri sa mga tagsatak sa kaprobinsya. Na mga bisan gamay, bisan hamubong oras ug panahon maghatag nig kalipay kanyong tanan. Og dinay na ko to bagong content kay kanatong panistorya o may kahumanan o kanatong panagtabi o may katapusan mayon ko kanyong tanan. Long live ug daghang salamat. Nationwide, God bless you all.